sugdan na sa pagpalawom ang suba sa barangay Tihero ning Dakbayan sa Sugbo. Sugod karong umaabot Miyerkules, Setyembre 3. Mismong si Cebu City Mayor Nestor Archibal ang mipahibalo sa mga lakang atol sa press conference ni ini kagahapong adlaw Lunes, Setyembre 1. Diin gisaysay ni ini nga adunay mga panimalay sa mga dapita ang nasulod sa 3-meter easement zone nga nasuta kaniadto sa task force gubat sa baha. Gani mimando si Mayor Archibal sa Division for the Welfare of the Urban Poor kondiwob sa pagkuha sa mga dugang mga dokumento sa mga lumulupyo sa mga dapit aron matino kung pipila ka mga balay o institusyon ang mapektuhan sa maong lakang nga. Sumala pa nga adunay 40 ngadto sa usagatos ka mga panimalay ang anaa sa kiliran sa suba nga i-relocate aron sa ilang kaluwasan na. Ingon man nga doon na nagyatag ang Department of Public Works and Highways sa balor nga 140 milyones ka pesos sa kagamanang Dakbayan aron ibayad sa mga apektadong individual ug pamilya. Matod pa ni Mayor Archibal nga doon na pay 114 milyones ka pesos ang nabilin sa pundo nga gitagana na para pagpalit og luna para kabalhinan sa apektadong mga panimalay. The immediate one, kung isulti ninyo, ang atong contractor sa dredging magsugod na Wednesday. Masugod na sila dito sa Sapa, magsugod na sila Kapkap. Where Tihero, nakabantay mo na Tihero, ngayon mo sa mga pila kadako, dihaon na ang concentration nato.